lang, lami lang. Ay, sorry. Ay, tara, oh. Buko. Ah. Ay, anya na ko. Ikaw sa... April at sugod. Lari naman. Iya ma'am. Isa lang, cheese. Pin. Yung sila minagrin. Ha? Ya, pagpalit. Saan na? Punta na saan na? Saan na? Manok. Diba, kana ba? Kuha ni Puging? Apa deh sebenarnya? Tara. Lami man na lang juice dira ka. Okay. Ilan eh? 5. Pilang manok? Manok. Asay mo ma'am, cheese, 25. Manok na siya. Juice na eh? Ano sin? Ah. Ano mo ni? Ay, dili pa din ang sausawan? Dili ang sausawan? Kila ujung. 5 cheese. Kila 2 5. Init pa mang? Init pa din eh. Ito ay sausawan mo. Yes, kaday. Kana rin mo hadwa? Ah. Upat kay nga ni. Upat ka nag 5. Apa ini gupit? Kam ka? Ay wow. Ngip. Tao mo wait ang.